Ang mga higala ang lantugi o sigon sa gikasabutan. Ang unang mubarog mao si Igsoon Sok Fernandez Afirmativo sa Tima. Pamatud-an nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana sa lingtunganay mao sa gihapon ang Iglesia sa atong Ginoong Hesus sa Jerusalem. Duna siya 20 minutos. Pag-alitong mga kongwingsyon. Tungod kay kining atong tigom, tiguman nga tinhuanon, akong gamiton ang usa ka gutlo para sa opening prayer. Di lang kumunguros kay aturbang kaatbang dili ni Katoliko aron madatas tanan sa pag-ampo. Langit na mong amahan, pinagi sa nga ni Kristo, among ipangayo. Nga ikaw makiguban na mo, huwag mulamdag usag-usa ka na mo, aron nga ang kamaturan, mo'y mapalungtad, o gilabi na sa among mga igsuon karon nga nagtan-aw sa television, nabinaw, nga sila makabaton o pagbukas sa ilang kasing-kasing, aron ilang madawat usab ang panalangin o hikap sa Diyos nining atong dialogues pagtuo, nga atong tumuog tuyo mahimaya ang kamatuuran sa Diyos, kaya ngiyang kamatuuran makaluwas kung atong tumanong. Kini atong gipangayo sa nga ni Kristo nga atong Ginoo manluluwas. Amen. Oh, para sa tanan tunga po. Taguti ako, una sa tanan pag saludo sa akong pinangga nga kaatbang nining maong dialogue o diskusyon. O pasalamat sa Diyos nga ganina tibuok buntag gihulga kita sa maitom nga dagom o karon gilamdagan ta nga tong palibot pasabot nga Ginoo miduyog kanato. O gusto na ko kadungog nga niining dako nga diskusyon nato, wagyod ang angas kapalaran ang usa ka bantog nga komentarista og makinadmanon nga tigsabwag sa mga prinsipyo nga lugay nun mao gyud nangunay pag himos pagka moderator nining atong dialogue. Dilain mo si Mix Matso Enriquez, atong ihatag ang sipan pagpag na kami. Ako usab nga pagsaludo sa akong gwapo nga kaatbang. Nga tanaw ko murag nalupigan si Joseph Estrada sa biguti. Kaya kinanglan mo gamit ko sa pagkasakong kamay sabon aron makakuntis ko si angkutis. Makinigong makong mga igsoon, pasalamat sa ta sa mga buutan nga tinugyanan sa Daughters of St. Paul nga nangunay yun pag records atong proceedings. O gusto na nga nitambong karon. O ang atong tema, di na ito malimtan nga, hilabiyang nindutas tema. Ang tema na ganayon, pamatud-an nga ang Iglesia Katolika sa lintunganay. Maos sa gihapon, ang Iglesia sa Ginoo dito sa Jerusalem. Imanin na ninyo pagayon. Doon ay panultihon sa kaalam nga nag-ingon, non putest isi diuturnum kui non subest veritas. Huwag din is balino kay niya pa, kopyahon din eh kay tambal na po ni. Yes, Brad Sirio, tigbaw mo niya ipabugaw sa mga wakwak na mulibot-libot sa ila. Ang in English na ini, no reason can be lasting when truth does not rule. Nga walay pangatarungan nga mulungtad kung wa sa kamatuuran ipasukan. This is a very daring claim to say that the Roman Catholic Church today is fundamentally the same as the Church of Jesus in Jerusalem. Mao'y usa ka dakong pangahas alang sa usag-usa kon moingon kita nga ang Iglesia Katolika sa lintunganay mao sa gihapon sa iglesia sa Ginoong gitukod sa Jerusalem kon ang atong gisakyan nga baruganan mo'y sakayan nga buslot nga taliwa sa laod sa kusukuso sa makusog nga bagyo eksakto rin yung malunod mga pasahiro niya na gamay rang snacks buaya o sa pating ba diya sa suba o sa dagat. Mao nga ang kamatuoran, mao ang paagi sa Diyos. Og nga ang paagi sa Diyos, di gyud masayop. Mao na nga ang ato og yung tamdon, mao ang kamatuoran. Kay si Jesus mingon, kung magpabilin kamo sa akong mga pulong, mahimo kamong tinuod na kong tinuna. Og nga ang kamatuoran, kaninyo makaluwas.
Naa ba diha sa tao ang dalan sa kamaturan? Dinhi sa Jeremias 10:23 nagingon ang Ginoo, kay wala gayud diha sa tao ang dalan. Kaya atong gipangita. Hae man diay ang hingpit nga dalan sa katong kaluwasan. Asa man nato ikita ang hingpit nga dalan sa kaluwasan? Diha sa Salmos 18:30 nagingon ang kasulatan, kay ang dalan sa Dios mong hingpit nga atong tamdanan. Busa nga sa atong pagpangapkap ug pagpangita sa atong kaluwasan, kinahanglan mahibaw ta nga ang hingpit nga dan mao ang dan ug paagi sa Dios dili nga ato. And we do not have any reason to stay or to remain even one minute in the Catholic Church if this church is proven otherwise. If this church is proven otherwise as not the true church of Christ. Wa gyud tay igo nga kasukaran, nga katarungan, nga magpabilin, bisag usa na lamang kagutling sa atong simbahan Katoliko. Kun kining simbahan na tinukod og tao, kini kini makagarantiya o makapasalig sa atong kaluwasan. Mao nga, sumala sa Christian Encyclopedia, page 17, doon na nakaroy 22,190 ka nagkalalay mga pundok sa Kristohanon nga tinuhuan. O matag-usa ni angkon nga sila mao ang kahimanan sa kaluwasan. Pero magutan na kita, kikinahanglan bagyod na magpasakop taong iglesia? Nga naman na matuulan ta sa atong Ginoo, nilimpiyuhan na ta atong kinabuhi. Dili ba, igaw na sa atong kaluwasan? Well, we do speak to that concept. But how about the concept or the truth of God? Diha sa balaang pulong sa Ginoo sa Colossians 3:15 nagingon, gidapit sa Dios nga ang tanang tao magpasakop siyang lawas. Siya maling lawas ha? Diha sa Ephesians 2:16, kay ang duha, ipasiguli ni Kristo pinagi siyang lawas diha sa krus. Unsa maning lawas ha? Nga diin gipasiguli ang katauhan ngadto sa amahan ug kadtong duha nga nagkabuwag gitiunay pagbalik. Colossians 1:18 sumingon San Pablo, si Kristo mong ulo ug ang iglesia mong ang lawas. Busa usa ka dako nga obligasyon matag usa ka nato mga hinigugma kung mga igsuon ang pagpangita niya ng usara ka tinuod nga iglesia nga gitukod sa atong Ginoo. There are so many branches of one trunk as a tree. There are so many local churches, but there is only one basic, fundamental body, corporate body of Christ, and that is the church. Usaon na ito pag ilang matuod ng simbahan. Pinagibas nga, Kristohanon, Iglesia sa Diyos, Church of Christ, atong suyan pagpakli ang Biblia. Diyan sa San Mateo 24:5 nagingon si Jesus nga itong Ginoo, magbantay kamo kay daghan ang muanhi magdala sa kungan. Aron pagpasala ka ninyo. So it is not determined by name. Dili ni mailhan pinagisangan. Saan sa man? Diyan sa Zacarias 3:8. Ang Diyos samahan si Yahweh mingon, ang akong katawan o sa kailhanan. This is a distinctive token or sign in the world. Ang iyang iglesia. So unsa man ang timaan sa matuog ng iglesia. Kaya sunan, niyayos sa kalibro nga dili katoliko, kaya makagamit man tao mga referensyas. The Living Bible Encyclopedia. Volume 4. Pahina 827 nagingon. Nga ang tinuod nga iglesia sa atong Ginoo dunay upat ka marka kun timaan. Diyan ini. It is not a Catholic book. Yet it manifests that there are four marks of the true church. Matod pa niya, ang una, nga kini usak ka iglesia. Nga kini tinukod gayon sa atong Ginoo. Kaya na sa Salmo 127:1, kawang ang kabudlay kahago sa tao, kung ang balay tinukod og tao. Kung sa may reference nining kung balay diya sa iglesia, diya sa Biblia. 1 Timoteo 3:15, the church of God is the pillar and the foundation of truth. Ang iglesia mong balay sa Diyos. Ang haligi o patukuranan sa kamatuoran. Sa tupa, iglesia.
Ikaduha nga marka matud pa niya, balaan. Tungod kay si Kristo nga nagtukod, santos kun balaan, ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga sakramentong gitukod, makabalaan na to. So, the second mark of the truth source is holy. Nga, doon na kini mga santos. Uno Pedro 1:16, Jesus mingon, maingon nga ko balaan, kamu mahimong mga balaan. Well, sa iglesias Ginoo, doon ay mga dili balaan. Diyan sa Isaias, umuadto kita sa Jeremias 51:6, dayon ang Diyos ang akong katawhan, ang Israel, balaan, pero naay daghang naglunang sa kasalanan taliwa kanila, apan ako dili mubiya kanila. So dili muhunong pagkatinuod nga iglesia, ang iglesias Ginoo, tungod lamang kay dunay makasasala nga Judas nga nagbaligya kanila. Dili isad mawagtang ang pagkatinuod nga iglesia sa gitukod niya, tungod lamang kay dunay makasasala nga nisambog og niapil uban kanato. Ikatuo nga marka matud pa nining libro nga The Living Bible Encyclopedia, mao ang iyang pagkamukayla kun pagka-universal. Because it was designed infinitely by God that He desires salvation for all men. Kay mao'y tinguha sa Dios ang kaluwasan sa tanang mga tao. 1 Timoteo 2:4. Busa ang iyang iglesia mukaylap, magsugod sa diyutay nga pundok, mukaylap, mukaylap. Kay matud pa niya, panglakaw kamo sa tanang kanasuran, himuha silang akong tinunan. Isaiah 56:18. San Mateo 28:19. Panglakaw kamo sa tanang kanasuran. Huwag ang akong katauhan, ang akong simbahan, pag-anganlan, huwag alang sa tanang kanasuran. Katolika. The word Catholic is derived from two Greek words, kataholos. Huwag naa sa bag-ong tugon. Nga ka na, usa ka na kakarakteristik kung kinaiya sa tinuod nga iglesia. Sa Roma 1:8, mingo San Pablo, Hepistes homon katanggeletay hinholos tukusmo. Na ang duha kapulong kataholos, meaning for all nations. Busa, katulika. Apostolika, tungod kay ang unang gitahasan sa Ginoo pagsangyaw, mao kadtong mga apostoles. Mao nang sa Episodo 20, gipatukod o gipasukad kamo sa patukuranan ang mga apostoles. O si Kristo mong pangulong patus pamagang. Christ is the cornerstone, the invisible rock. On the other hand, Peter was only the extension of physical abs. Si Pedro, lugway lang ang pangulo. Dili kay maugi batong sukaranan. Sa fundamentals of the Catholic dogma, it says, the risen Christ is the invisible head of the church. Peter was just an extension of his power to govern the church. Mahinig ugma ko mga igsoon, ang simbahan nga Katoliko karon o ang simbahan ni Jesucristo sa Jerusalem, wa mabalhin. Diha sa unsa man. Fundamentally, atong ipatagad sa akong pinangga nga igsoon, kanang word fundamentally, that comes from the word fundamental, kephalaya in Greek. O niya, sa dictionary ni Webster na ingon, fundamental means a principle or anything that serves as the foundation or basis. Nga sabi ni saya pa, kung mag-isgot kitag ung lintunganay, nagkahulugan ka na nga mao ang sukaranan, mao ang butang nga hinungdanon niya ng pagkamauha. Sa mga lintunganay sa tao nga dunay lawas o kalag, pero accidental nga mausab-usab ang atong panagway, gikas pagkamasuso, bata, matanon, hamtong matiguang. Mausab-usab ang atong physical gestures. Mauning ginganlan sa English og accidental. O unsa may poong ni Webster sa poong accidental? Accidental means what is connected with but not necessary to. Nasabi ni saya pa, ang poong accidental o butang na mausab, ilang bigit o isumpay, pinamahimong di kinahanglan pagbarog niya. Busa, ang simbahan ni Kristo dito sa Jerusalem o ang simbahan karon ng Katoliko, kay maura man ang simbahan na, wa mausab sa lintunganay. And I would like to underscore that point. Lintunganay wa mausab. Unsa man ang lintunganay
sa pagtulunan ni Kristo, sa pagtulunan ang simbahang Katoliko ron, karun nga wa mo sab. Ang 12 ka artikulo sa credo. Ang 7 ka mga sakramento o ang pagsimba ng mga mesa. Onsay posisyon sa pare, magatubang ba magtalikod? That is accidental. Kung ang pare kanya ito naglinatin, karon magbinisaya na, that is accidental, that is not fundamental. Ang bunyag nga itusmaw, ibubo, that is accidental of baptism. The essence of baptism, ang lintungan na is bunyag, nga dunay intensyon, dunay tubig, o dunay bunyagan, dunay formula. Kaya sa Biblia, di ay gibunyagan sud sa balay. Wa dito'y dagat. Di ay gibunyagan, di ay sa pa. Buhat utso 36-38, di ay sa pa. Buhat noibi 18, di ay bunyagi sud sa balay. Wa dito'y dagat. So, the mode is accidental, but the essence is the fundamental. The Bible tells us the fact that the true church of Christ is only one. Diyas Efeso 4, versikulo 4 ngadto sa 6, dunay usa lamang ka Dios nga bahan, usa ka Ginoo si Kristo, usa ka Espiritu Santo, usa ka lawas, usa ka bunyag. Lawas mao iglesia. Usa ra. Ug unsa kanang iglesia mao gitukod sa atong Ginoo? Ug ang karakteristik sa gitukod sa Ginoo, sumala sa Daniel 2:44, sa mga adlaw niadtong mga hari ang Dios magatukod ug usa ka gingharian. Gingharian nga di malumpag, di mahanaw. Ang yang gingharian, ang yang gahom, dili katugyan sa lain nga tao. Gingharian nga malungtaron. And what is that kingdom? Colossians 1:13-14, ang gingharian ni Kristo na ang pagtubos, na ang pagpasaylo o pagtubos. Buhat 20:28, ang iglesia sa Dios nga gipalit siyang kugalingong dugo. So that kingdom refers to the church. O ang iglesia gimatudan sa balang kasulatan nga tinukod ni Kristo, sukad sa anyo 33, ang atong ginomingon, ego sum bubiscum in omnibus divus usque ad sicula siculoro. O ang atong Grolier Encyclopedia, volume 5, page 106, nagingon, ang Iglesia Katolika, tinukod ni Kristo, katilingban nga tinukod ni Kristo, iyang kiningipadadaan sa Espiritu Santo, mao kini ang ngalan nga lagbigit sa obispo sa Roma, mao ninginganlan og Romano Katoliko. Grolier Encyclopedia, World Almanac and the Book of Facts, pahina 342, ang Iglesia Katolika gikan ni Kristo. Ang International Encyclopedia, volume 15, page 520, ang Iglesia Katolika tinukod sa atong Ginoo. Og mao'y katungdanan sa akong kaatbang unya mga igsoon, pagnikar o pagpanatud nga kining mga referensya nga akong gibasa, mga bakak aron sa ingon ni ana, mahugno sa akong kasayon kining kamatuoran nga akong gipadayag nga usara ug walaen nga matuod nga iglesia ug kini nagpadayon nga wa mausab sa lintunganay ang Iglesia Katolika. Tunay 10 minutos interrogation. Ang mangutana mao si Igsoon Emperador Patobagon. Sok Fernandez. Mayong hapon kanyong tanan mga binati namong mga tigpaminaw labi na sa television ining maong programa. Andam na ba ka sa akong pangutana, Brad Sok? Sa akong gipropose nimo nga tema sa newspaper, akong gibutang dito, resolve that the Roman Catholic Church is the same. Nga imo nang gidungagan og fundamentally the same. Mahimo bang imong i-explicar kung unsay kalainan sa tema nga akong gihatag nimo og sa tema nga karon atong gidebatehan? Ang kalainan tinaw kayo. Nga kun mingunta nga plainly the same. The church does not remain the same since the establishment of the Lord in the accidental manner. Mao nga sa tema nga imong giproponer kanako. Ako sang gitubag, gingon ako, Brad, doon na lang yung usara ka po nga ibutang. O niya, ako din ang admitahon. Ako din ang dabato. Fundamentally. Muna nga, unsay kalainan, kung muingon kita ang simbahan ni Kristo dito sa Jerusalem, o nga ang iglesia ni Kristo karon, iglesia katolika karon, parehas ba? Sama so sa kabata nga masuso, mudako na mahimo ng tao nga 40 anyos, ang iyang pagkatawa mausab,
Pero ang iyang gidakon ug iyang tinubuan, wa mausap, busa sa lintunganay, dunay kalainan sa timang imong gihatag kanako ug sa tima nga akong giproponer kanimo ug sa dakong kalipay imo sa nang ipirmahan. Salamat, Brother Sok. Sa ato ba ni-admitir ka nga dunay kalainan? Ang sunod akong pangutana mao kini. Kining doktrina sa papado, kung papacy, is this a fundamental doctrine of the Catholic Church? Sa lintungan na yung ang simbahan sa ginudunay Pangulo, og mauna ang gitawag og papado. Lintungan na yun. Pero pagbutang o ngaan nga kana papa, may mong ulahin na. Sama nga ang mayor kaniadto sa lungsod, ginganlan og el presidente. O karon ginganlan alkalde o mayor. Sa iyang pagkapangulo, wa mausap. Pero sa pagngaan ni ana, mula may nausab-usab, pero ang ginganlan, wa mausap. Mauna nga tutupan. Sunod akong pangutana, Brad Sok. Makalungtad ba ang Iglesia Apostolica Romana kung wa'y papa? Can the Catholic Church exist without a pope? The word pope or papa means office. Papa is derived from four Latin words. It is coin. By the way, it's only one word in Italian. Kanang papa amahan gina. Pero kining pong papa salin natin. P. Petros, A. Acipit, P. Potestatem. Muna ang pong nga papa. Nga sa ato pa, Pedro, ihatag ko kanimo ang gahom. O niya, ang imong pangutana, makalungtad ba ang iglesia kung may papa? Since this is an office, when the person is passed away, or has passed away, the office remains. Matod pa sa the National Catholic Almanac, in the absence of pope, the collegiality of the bishops becomes the office of the pope. It means to say kung matay ang papa, wa mawa ang opisina. Salamat, Brad Sok. Matod nimo kung wa'y papa mahimo ang the College of Bishops. Asa man ang bersikulo sa Biblia ni ana? Mahimo bang sultihan nimo ang publiko nga kung wa'y papa ang obispo mo imo take over? Asa ang bersikulo? Nasa San Mateo 16:19. Referido ni Pedro. Dayon na natong Ginoo kanimo Pedro ihatag ko ang mga yawi sa kingharian sa langit. Ang imong gapuson sa yuta ginapos sa langit. Ang imong hubaran sa yuta hinubaran sa langit. That refers to one person, that is Peter. Pero in kaso og mamatay si Pedro, ang katilingban sa mga obispo o mga sumusunod niya nga mga obispo, magduna bay gahom, duna. Naa sa Mateo 18:18. Plural na. Og ihatag ko kaninyo ang gahom. Bisag kinsay inyong gapuson sa yuta, ginapos sa langit. Bisag kinsay inyong hubaran sa yuta, hinubaran sa langit. Sa ito pa, naang gahom usab ni Pedro, o naasan ang gahom sa katiguman sa mga obispo, inkaso kung mamatay si Pedro. Maunang naa sa National Catholic Almanac, page 190. Ang akong pangutana, klaro kayo, asa ang bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga, kung wa'y papa, mo take over ang College of Bishops. Ang imong gigamit nga bersikulo, Mateo 16:19, wa kini maghisgot, ang Mateo 18:18 is addressed in general to the church. So akong pangutana karon, brother, suppose mo na ako, kaya ang Mateo 18 wa man magingon nga College of Bishops, mangutana ko ni mong bersikulo the last time, asa ang specific nga bersikulo nga nag-ingon sa specific ni mong tubag kaganina nga kun walay papa, ang obispo maoy mo take over. Mayari kong mag-iksyon nindot kayong pangutana sa akong pinangga. Kung giayo pagpaminaw ng akong tubag, dili na kinahanglan ipangutana pa mga pangutana. Tungod kay nangita tag specific sa katao, San Mateo, 16:19. Mangita tag linangkob ng mga apostolis, San Mateo, 18:18. And what is the office of the bishop according to the Bible? Or rather, what is the office of the apostle according to the Bible? Nasa Buhat 1:20, bishop. Matod pa rin eh, pagkamatay ni Judas, giilisdan ang iyang katungdanan sa pagka-obispo. The bishopric of Judas was replaced. Busa, inigugma kong igsoon, akong natupak. Pero, posible ang naaso na hunas kung pinangga, literal ba yun nga babasahon nga, uway papa na obispo? Ang naasa Biblia sa 2 Corinto 3:6, literanika, spiritus vivifica. The letters can kill, but the spirit of the word gives life.
dili sa litra por litra, kundi dili sa kahulugan sa litra. Salamat, Bradzo. Imong gisgutan ang mga kwalifikasyones sa dihang ilang gipili si Judas. Ingon nga puli, sa puli ni Judas, imong gihatagan ang atong kiksunan nga doon na sila'y qualifications. Mangutana sab ko ni mo, Bradzo. Kaya importante man kining office of the Pope. Doon na ba sa'y mga kwalifikasyones antes mahimong usa ka papa ang tao? Ikaduhan akong pangutana, mahimong tingbo ni mo pagtubag. Doon na ba sa'y mga methodo? Okay. Okay. Pero ang qualification, doon na ba'y qualifications nga gihatag sa Bible aron moingon ta nga kana siya qualified nga mahimong Pope? Any official acquisition of the church is sanctioned by the Holy Spirit. Bisag unsang kalihukan opisyal sa Santa Iglesia, labi na sa labot sa pagpili o pangulo, tubos na sa lamdag Espiritu Santo. Na sa San Juan 14:16, ang Espiritu Santo magauban sa Santa Iglesia hangtod sa katapusan sa kalibutan. Buhat 16:4, ang mga apostolis na katigom o naghimog mga latid kung balaot. Ang pangutana, unsa may qualifications aron mahimo mo sa katao kausa ka papa? Well, ang number one nga kana ubos sa lamdag sa Espiritu Santo, gipili sa katilingban sa Dios, Santa Iglesia pinagi sa iyang mga leaders, bishops or cardinals. O ya, with regard to qualifications, personal qualifications, nasa ato pa kana doon na ginasay kahibaw sa pagtulunas Ginoo. O niya iyas ang ipuyan ko to sa mahimo ang Ebanghelyo. Okay. Wapatumatiwas ha, mahimong wapatumatiwas ha, mahimong tumpayan ko pa to? Wala yung pagkata na. Dili ba matuod, Bradzo, nga sa kasaysayan, sa papado, sa Iglesia Romana Katolika, nga dunay usa ka papa, nga 10 anyos, usa ka bata. Niya kini sa Church History by John Locke's, doon kini imprimator sa usa ka pari nga Katoliko. O git din hiya akong basahon kay allowed man kana. Naging ko din eh. The old abuses flourished more luxuriantly than ever. They reached their climax when at John's death, his nephew Theophilac, a boy of 10 or 12, was thrust upon the papal throne by the Tusculan masters of Rome as Benedict IX, 1033 to 1045. So akong pangutana kini nimo karon mao. Kay gibutang man kini as a genuine pope. Unsa man gyud qualification aron ang usa ka tawo mahimong papa? Mahimo ba dai ang 10 anyos nga way buot? Mahimong usa ka leader sa labing dako nga organisasyon sa tibuok kalibutan? Mao bitaw kung mingon ko kanina nga wa pa to mahuman, pero well, angay mag yung pagtingan kini abot na mag-usa ka minuto. One of the paramount qualifications nga gipili na siya sa College of Bishops, whatever the personal defects or unworthiness, the Holy Spirit will provide that. Diha man gani napili nga Santo Papa nga buang, o diha man gani napili nga Santo Papa nga immoral ang iyang kinabuhi, o mauna tungod kay gipili si Obispo, then that is sanctioned by the Holy Spirit. Now the question is, ang Espiritu Santo wa ba masayop nga buang mo'y napili? That is one of the mysteries of the church. And that is one of the paramount proofs that this church is abided with the Holy Spirit. Kay bisan pagbata, bisan pagbuang ang mangulo, dili kini makatudlog sayop. Mao nang naas Biblia, 1 Corinto 1:27, yung Ginoo, gipili ko ang huyang, aron pagkaulawan ako ang kusgan. Gipili ko ang abong buang, aron kapakaulawan ako kadto mga makinanmanon, aron pagpaila. Kakining simbahana, ikuyugan ko sa Ginoo. Sa akong natubag ang nindot nga pangutana sa akong pinangga nga igsoon. Sigon sa akong hangyo, no? Walay kisaw kay dili man ni basketball. Ang utok may atong patukahon para makapaminaw, no? Okay, ang sunod, mamulong, mao ang negative side si Igsoon Ruben Imperado. Nga doon say 20 minutos. Umans 20 minutos, pagkapasupot sa pangutana si Brad Sok Fernandez Sud sa 10 minutos. Mga
mga binati nga mga taga Freedom Park. O usab ang mga nagpatalinghog nining maong telecast. Among tinahod nga moderator Attorney Migs Enriquez. Mga maabtik nga mga sisters sa Daughters of St. Paul. Ingon man sab sa akong makigsunan o makigalaan mayong hapon kaniyong tanan. Karon nga hapuna atong napatalinghugan ang unang affirmativo ni Higala Sok Fernandez. Ugakog yung gihuwat ang iyang pruiba nga kining Iglesia Romana Katolika maulang sa gihapon. Mihatag siya og usa ka basahon nga maingon nga duna kunoy upat ka mga ilhanan niining matuod nga iglesia. Sa di pa kita moadto niya ng maong punto ato ng usisahon kung unsa gyud kining matuod nga iglesia nga matod pa ni Higala Sok Fernandez mao sa lintunganay sa Iglesia Katolika. Una sa tanan, ang orihinal nga iglesia mao sa ka Jewish Church. Mabasa nato kana sa Buhat Kapitulo 2. It was not a Roman church. It was a Jewish church. Ikaduha, ang iglesia nagsugo dito sa Jerusalem, dili dito sa Roma. Sa ato pa, sayop ka ng pag-ingon nato nga Romana. Kawa man magsugod sa Roma kung dili dito man sa Jerusalem. Sumala usab sa Iglesia Romana, the Catholic Church is the Mother Church. Pero sumala sa Galacia Kapitulo 4, Versikulo 26, the heavenly Jerusalem is our mother. Ang langit nun nga Jerusalem, mao ang atong inahan. Dili ang Roman Church. The Church of Rome was never called the heavenly Jerusalem. It was called Babylon. Sunod, ang mga iglesia sa Samaria, sa Phoenicia, sa Syria, o ang iglesia sa Judea, mas una kaysa iglesia sa Roma. In other words, sa wapay iglesia sa Roma, duna nay kaiglesiahan dito sa Judea, sa Samaria, sa Syria, o sa uban nga mga dapit. Nagpasalamat ko nga gi-admiter ni Higala nga Sok nga ang ulo sa iglesia mao si Hesus Kristo, apan matod pa niya, invisible head. Unya ang extension kuno sa power ni Ginoong Hesus Kristo mao si Peter. Gikasubo na ko nga wa gyud siya'y teksto nga napakita nga nagpamatuod nga si Pedro mao'y extension sa gahom ni Ginoong Hesus Kristo. Ni nakapakita siya nga ang mga kapapahan karon mao ang extension ni Apostol Pedro. Why bersikulo bisan asa sa Biblia nga nagahisgot nga dunay sumusunod si Apostol Pedro? My friend has to produce that verse nga kining mga papa karon are the legal successors of St. Peter. Kaganina nang utana ko kaniya, aduna ba'y qualification aron ang usa ka tawo mahimong usa ka legal og tinuod na sumusunod ni Pedro? Kay bisan gani ang barangay captain sa atong kinagamyan nga purok, nagkinahanglan pa man nag qualification, di ba? On, it was no longer a Christian church. It was already a Roman Catholic church. Daghang salamat og mayong hapon kanyang tanan. Dunay 10 minuto si Brother Sok Fernandez pagpasapot og mga pangutana. Matag tubag dili musubra sa usa ka minuto. Salamat kayo Igsoong Rubin sa imong mayo nga pagpahayag. Mahitungod sa imong pangandoy pero wa matuman nga pagguba sa akong gipabarog. Ningon ikaw kaganina nga ang Iglesia Katolika Romana mao'y usa lamang ka resulta sa nagkaugda nga apostasya kon pagtalikod sa matuod nga pagtuo. Tinuod ni imong gisulti o dili? Labaw pa sa tinuod. Naingon ako kaganina
naay tulo kadagkong libro nga akong gibasa nga standard reference way gitabanan. International Encyclopedia, Volume 15, page 520. Ang World Almanac and the Book of Facts, pahina 342. Ang Grolier Encyclopedia, Volume 5, page 106. Nagingon nga ang matuod nga iglesia, tinukod gayud ni Kristo og kinimong Iglesia Katolika Apostolika Romana. O sa kadakong pangutana nga akong itukso kanimo mao, kay imo mang ginigar nga kinidili gyud tinukod ni Kristo, kay nagsukad man sa anyo 33, kay imo mang ginigar nga kinidili gyud tinukod ni Kristo, kay nagsukad man sa anyo 33, ang tinuod og nga kining Iglesia Katolika nang labay naman ang gatusan ka mga tuig. Ang pangutana, maggradual o maabrap ang pagtukod sa Iglesia Katolika nga dili si Kristo, kinahanglan dunay responsable nga nagtukod. Busa nga akong pangutana, kinsa kanang tawhanang nagtukod sa Iglesia Katolika nga dili si Kristo? Nusa o unsang libro ha mabasa?